higala kumusta mayong gabi kaninyong tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Dalaygon og mahigugmaon namo nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa langit. Dalaygon ka og daangay kang pagasimbahon og alagaron. Sa gihapon kami nagapasalamat kanimo nga hangtod niining mga gutloa kini nga programa imo pang gitugutan nga magasabod sa binhi sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Tuguti o Dios nga ikaw magapanalangin niini nga programa o kining estasyon. Panalangin ni usab ang mga tao nga imong gigamit aron magapabilin kini nga programa sa kahanginan. Hinaot pa nga imong tandugon ang kasing-kasing ug huna-huna sa mga nagapaminaw nga naa karon sa ilang mga puloy-anan ug sa ilang mga sakyanan. Ikaw magaproteksyon kanila ug unta ang influensyas gahom sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Daghang salamat o Dios nga imong patalinghugan ang amo nga mga pag-ampo. Ikaw, Dios, nahibalo og nasayod sa tanang mga butang. Walay mga butang nga natago sa pananaw sa imong mga mata. Adunay mga tao karon nga naa sa ilang mga puloy-anan nga nagpaminaw niini nga programa apan aduna sila'y mga balatian nga gihambin sa ilang kinabuhi. Pwede ba o Dios nga sila imo nga panalanginan? Nga unta Ginoo pinaagi sa imong gahom ug diha sa kagamhanan sa imong pulong hinay-hinay nga magaayo sa ilang mga balatian. Adunay mga tao karon nga nagapaminaw niini nga programa nga diha sa ilang mga kinabuhi adunay gihambin nga mga dagko ug bug-at nga mga problema sa kinabuhi. Sila na problema pinansyal, ang uban na problema sa ilahang mga anak. Ikaw Ginoo magatabang unta kanila nga tagaan og kasulbaran ang ilang gihambin nga mga problema karon. Tuguti Ginoo nga diha sa ilang mga puloy-anan ug sa ilang mga kinabuhi makita nila ang imong gugma ug kaluoy ug pagkamaayo. Salamat nga ikaw magahatag ug magatubag sa amo nga mga pag-ampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nga niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato na nga naandan sa dili pata moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Maayong udto sir, duna unta mi ihangyo nga unta imong iapil sa pag-ampo ang akong anak nga tua sa Qatar. Aduna siya'y gihambin karon nga sakit sa iyahang lawas. Unta nga mamaayo siya sir. Salamat sa pagbasa. Si Erlinda de Aini, taga Tubuso mi sir. Kanunay ming naminaw sa inyong programa. Well, Sister Erlinda diha sa Tuboso, no? Salamat, daghan man sa tag listener des Tuboso na sa gyud poy daghang nangakabig diha sa ato nga programa sa Negros, no?
Okay, pwede ba nga imong makuan ma-text diri sa ako ang ngalan sa imuhang anak nga naa sa Qatar. Unya lagi dagha hinuon na dili man tanan pero daghan gyud in town nining mga bulana lang nga ning labay og karon lang pastilan dili maayo ang mga panghitabo sa uban rapod sa atong mga OFW. Duna gani ko'y nakita gyud in taon nga namatay lang dito sa hospital kay wa gyud bisag usa ka buok nga nag-atiman unya wala ra gyud in taon mao na nga bisag asa tang lugara o dapita kung moabot gyud ang mga dili maayo sa atong kinabuhi mao gyud na pero mao lagi nagkinahanglan gyud nga magpasiguro ta sa tanang panahon sa atong kinabuhi diha sa Ginoo kay kung unsa may atong dangatan ining lawasa ug ining kinabuhi ining kalibutan wala gyud tay lubusan nga kabalakan kun kita karon nangalagad diha sa Ginoo patay man ang atong lawas apan magpabiling buhi ang atong paglaom sa adlaw sa paghukom sa Ginoo. So, Sister Linda de Astubuso, makalaom ka, no? Please lang ko og kuan kinana ang pwede ba nga ika-text nimo ang pangalan sa imong anak nga tuas Qatar kay sa tinuod lang kami dun gyud may mga personal o mga special prayer, no? Gawa sa mga pag-ampo diha sa pamilya personally na agyud tay mga oras nga ato ay naa magoy mga tawo gyud nga naa gani sa atong prayers last nga sila kinahanglan gyud nga ato nga iampo po diha sa Ginoo. Well, niapatay text nga basahon. Pastor, maayong gabi. Nag-anam na gyud og kalutaw kaklaro ang kamatuoran nga wa gyud namo gikinabuhian kay lagi mga sandiki pirman mi og muabot rata ana nga time pastor kay amo na nga sabutan sa akong husband. Okay, daghang salamat, no? Ayaw mo paglangan sa panahon sa pagdapig diha sa Ginoo kay dili nato siguro ang matag gutlo, matag oras, matag adlaw, matag simana, matag bulan ug matag tuig sa ato nga kinabuhi. Well, last text nga akong basahon, Kuya John, maayong gabi kuya. Ang amo nga radyo ni andam na sad ni, magpundok na pud mi. Ang akong lolo og si Uncle Bini, mauwa pa kaabot pero sure nga moabot gyud ron, mag-alirungay gyud mi. Unya, may mga panahon nga di man namo tuyoon nga daw mahimuot ba mi og masag-ang pagkaigo ang mga taong supakiro. Salamat sa pagbasa kuya. Salamat sad Sister Nancy. Maayo kay kanunay gikang mag-message diri sa ato nga programa. Well, mga higala, si Bradley Libby sa dili pa mag-iban usab og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo siguro, Brother Libby, nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diing lugar o dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, dugang salamat, Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Atong tanan nga mga viewers, kung asa mo nahimutang ni ini nga atak naa, kamong tanan mga higala amo nga gina-welcome sa pagpakikuban o pag-participate sa atong tulumanon karong gabi na. Panahon na nga mag-send mo og mabensahe na mo'y mga greetings mga higala ato nang basahon din niya kung namoy mga importante nga pangutana nga inyong gikalibgan so ipadangat ta din niya tangin ninyo ang pagtubag sa pangutana kay mahigayon mahigala sa pag-participate, no? Makahimo mo sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga ato nga entertainon din sa ato nga programa. Okay, palihog lang po no atong i-share mga higala ang atong programa nga ato sa atong mga friend. Ato na ning sugdan pagbasa ang mensahe nga ato nakita din sa screen.
Okay niya si Brother Rufino Moreno. So may gabi ni Brother Rufino. Salamat sa pag-love o pag-pray. Nga po si Sister Ginaline Lumuntad. Salamat po sa pag-send og ma-heart o kamot nga nag-pray. Nga po si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab. Kaninyo Brother John o Kuya Libby. O sa mga kaigsunan nga makanunayon nga naminaw. O sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo. May gabi ini mo diha, Brother Ronilo Itang sa nasod sa Saudi Arabia. Thank you sa kanunay gid nimong pakigsuod sa ato nga programa nga you are a part of this program tungod kay gabi-gabi naagyod ka sa ato nga programa. Salamat Brother Ronilo. Unya kadali lang gyud kaayo Brother Libby, gamay lang gyud, excuse lang gyud ko kananaang kuan lang kananaang diha sa kuan ba diha sa Mayho ron na ay crusade diha. So kuan mo kananaang pahimusli ninyo na pagtambong. Salamat. Okay, niasad si Eddie Boy Vlog. Good evening sa tanan mga kaigsunan. God bless. So God bless also Brother Eddie Boy Vlog. Niya po si Sister Gloria Ferrer. Good evening Brad John, Brad Libby og sa tanan nga naminaw sa inyong program. Pangumusta sa akong maigsuon sa nailon. Nelson Lipon, akong manghod sa kayang Virgie Olivar og sa iyang mga anak. Okay. Kini ang imo di ay ning manghod si Sister Virgie kanana ang Sister Gloria Olivar no naka servisyo brag iya matong husband ang namatay diri sa St. Peter's Pandano. Naka servisyo ta iya di itong igsuon imanghod ni Sister Virgie. Iya kini Nelson pod iya di ning manghod. So kumusta mo diha sa Toledo City Sister Gloria? Ang Ginoo magpanalangin sa inyong tanan. Okay niya po si Brother Millard Barrientos. More power kanunay sa program. Let's pray sa tanang sponsor. Ani og sa mga nagdumala Brad John og Brad Libby. Gimingaw na ko diha sige lang pohon. Medyo busy lang pod. Jud ta sa buluhaton sa Ginoo. Salamat sa imong participation sa buluhaton sa Ginoo. Personally diha Brother Millard Barrientos. Nya salamat kayo. Ang Nike nga sapatos nga imong gihatag sa ako Brother Millard hangtod ron wa pay tatsa. Ako ra gyud nang gigamit sa kuan mga Bible study puli-puli. Thank you so much Brother Millard. Okay niya said si Sister Gay Marie Kalapuan. Salamat sister sa pag-send og tulo ka mga heart og tulo ka makamot nga nagpray. Thank you kayo sa pag-pray og pag-love nining ato nga tulumanon. Nasad si Brother Jix Sumalinog. Sumay gabi ni Brother Jix. Salamat po sa pag-pray o pag-love. O niya po si Chris Banggalisan Geneta. Salamat po sa pag-love o pag-pray. Okay, daghang salamat sis Chris. Kining bata Brother Libby, gagmay pagyud ni. Unya ninggikan ko dito kaila ko nida ninggikan ko dito murag high school pa ni sila sa El Nido man Palawan na ani sila sa Japila. Karon po naghimo siya og pamilya una pa kaysa ako. So sis Chris Banggalisan Ginita, salamat sa pag-view sa atong programa. Kumusta si mama nimo budang diha? Kumusta si Chichi? O kamo na lang tanan dinha sa Japila, no? Di man mo nako matagsa-tagsa pagbanggit pero ipangumusta o kumusta mong tanan diha Sister Chris Banggalisan Gineta. Okay niya po si Otsuga. Good PM po sa lahat ng mga andyan sa station ninyo Brad. So may gabi ni mo Otsuga. Niya po si Maids si Jen Ibanez. Hi, good evening sa tanan mga kaigsunan. God bless, shout out kang Mama Margie
si Vargas, yan din daughter ni Sister Margie. O niya po si Vladimir Bragas, maayong gabi. O niya po si Marcela Dualio, maayong gabi, watching from Australia. Nari ka sa Australia, Sister Marcela? Okay, watching from Australia. Oh. Salamat sa ni Mr. Marcela diha sa nasod sa Australia. Nya ingat po diyan tanan. Okay, niya po si Brother Gerardo Ofiasa. Mayong gabi, Brother John o Brother Levy. Mayong gabi ni Brother Gerardo. Niya po si Brother Alger Lipon. Good evening sa tanan, tigpaminaw. Ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. So, good evening, Brother Alger. O ba ni Sister Maricel, mga kabataan. Niya po si Desiree Lial. Oy ma'am, Desiree Lial, kumusta mo diha? Imong mama si Ma'am Rohabas na Ilon. Thank you mama sa imong kabisi pero ni-view pagid ka sa atong program. I'm proud. Thank you ma'am. God bless you. Niya minsay siya, good evening po. So good evening also ma'am. Niya po si Janske Ilustrisimo. Ni ami watching, kauban ako ang pamilya. Good evening diha ninyo, labi na kang Kuya John. God bless. Okay, may gabi mo, Janske. Si Brother Ilustrisimo. John Ilustrisimo ni usagi ni sa mga inunta daw kadugtong sa ako nga bituka na anis kinatarkan nga kumusta diha dong uban sa imong pamilya imasawa Sir Arjun sa tanan wa na lang in towns mama nimo mo gitoy maminaw sa ato permi. So kumusta mo tandada and my only brother Konsihal Alan Dihito dias bituon uban siyang pamilya maayong gabi sa tanan lang naminaw na to des islas kinatarkan kay we know nga daghan gyud diha pod ang nagsunod sa atong program pero di lang mo diha gyud ganahan kadaganan nga mo message o mo text dili sa atong program pero daghang naminaw diha. God bless ninyong tanan. Okay niya po si Anita Cabaluna Clavis, ato ni sister. Salamat sa pag-pray o pag-love, Sister Anita. Kanya niya po si Brother Gerardo Ofiasa, mayong pagpaminaw sa mga kaigsunan sa kaungkod nga nakapapicture jud nimo, Brad Libby. Lipay ang makaigsunan nga nakahimamat jud nimo, Brad Libby. So lipay sad mi adto nga nakahimatay kay magkaila raman diri sa Facebook. Kanya personally nakakita na jud niadtong Sabado. Okay, ni apod si Pascualita Calusor. Sa Linaw na, San Isidro Leyte. So, Sister Kuling, kumusta mo diyan tanan ko? Sab sa mga lumapak family, kamunta na da. Salamat gid guys inyo. You are part of my life. Thank you so much sa inyong tanan diha sa Linaw SDA Church San Isidro Leyte. Okay, mayong gabi ninyo mga brad og sa naminaw. Niya pod si Christy Alayon. Salamat pod sa paglab o pagpray, Sister Christy. Kanya niya pod si Brother Gerardo Ofiasa watching from Mandawi. So good evening nimo diya Brother Gerardo. Kanya niya pod si Ma'am Desiree Lial. Please greet po akong Lolo Celso Angkahas na kanunay nagapaminaw sa radyo. God bless you always po. Okay, So, Brother mo. Celso Angkahas, thank you so much no nga kanunay kang nagsunod sa ato nga programa. Thank you, thank you. Okay niya pod si Manong Jo. Nganong gipanyuan maninyo. Gipangayuan maninyo og hinabang ang mga kabus nga ang sugo sa Ginoo patabangan man ang mga kabus unya inyo man hinuon gipahimuslan. Kinsa na nagkuanan Si Manong Jo. mga kuan gihapon ni fake account. Ah, Ipalihog ra gud ko manungjo. O kinsa na ang among gipangayuan ikuan palihog ang ngalan na kinsa na ang among gipangayuan kay wa mi kay nungdong nga nangayo midris Bradley Big. mao. Niya
kanibang imong mga accusation ba dili naman ibahin sa kaluwasan, mga kuan na balang ni ba murag og ibutang slight persecution naman ning imuha, pero ay mo pangutana kinsa ang anong gipangayuan mi hinabang ang mga kabos anala sige kini ni ang Brad isulti ko no be kanus amin nangayo o hinabang ikaw dato ka anya napangayuan ka namo o kabos ka napangayuan ka namo na nga balansiha daan usa ka mo kuan diri kay ang atong oras gamay ra kay nya mabasa na unya wala gi mapupo ni ana nga mga pagtulunan sa atong mga listener. Salamat ba Jo, welcome sa atong program. Pag-share mensahe Deuteronomio 15:11 sa inyong nasod kanunay kamong may mga tao nga kabos tungod niini nagsugo ako kaninyo sa pagtabang sa inyong isig ka Israelita nga kabos og nagkalisod-lisod. Kana samtan ang maayo na ang imuhang Kali siguro si Manong Jo, sinig tabang siguro. Wala po ta kay bawo pero kanibang ihang bersikulo kay wa po siya kay bawo unsay gitawag og contextual study, wa po siya kakuwag unsay hermeneutics principle, hermeneutic study, wa po siya kakuwag unsay comprehensive study, comprehensive understanding mo na nga ang ipasabot siguro na Brad John kanang offering tingali og tithes. Wala ta kay bawo og unsay ko na kay og kana mo'y hisgutan pananglitan no, categorically dili beha na tabang. Mao dili oy. That is our obligation. Sugo nas Ginoo. Yes. Niya si Brother Jerry na ilon, salamat sa paglab ug pagpray. Ni pagyus Manong Jo, 10% pagyud inyong gipangayo sa makabos. Mo na lagi na. Dili kami mo'y nangayaw na Brad Jo. Kanang ako lang advice nimo ha, usag ka mo text dire analisaradaan aron dili mapalabas sa tibuok kalibutan sa imong pagka inosente ba bahin anang bahinaw niya kami imong rubuhon. Tanawar kanang ikapulo di kanang 10% dili man na amo kay wa man ana bisag 5 tabos naharis amo. Pag tun-i pag-aing Biblia makapangawat ba diyan tao sa Dios bisan pa niya na kamo nangawat kanako. Sana mo pagpangawat nimo sa mga ikapulo ug sa mga halad. God says dan-an yung ikapulo. So ato ni siya advice ang Brad John nga pastadihon sa topic sa about sa tithes and offering. Yes, magtuon siya diha. Levitico 27:30 ang tanang ikapulo sa yuta balaan kag Jehova. Niya. Kita kami pasanginlan nimo na nga kita bay nangayo nga kita diri nga wa man kita labot ang gawas ikapulo. pa niya Brother Levi naghatag putag yun. Tinuod. Pasanginlan hinuon ta ni kinsa ni Brad Jo o kinsa ni? Manong Jo. Manong Jo. Manong. Pagtuon og tarong anang bahina Ang Manong. pastor naghatag po ng ikapulo. Ay lang pangakusar sa amo. Akong advice Manong, paghuna-huna diha og unsay maayo nga butang nga imong i-chat diri mangutana ba ka kana bang makahatag og pagtulunan o sarang nga mapulutan og pagtulunan aron maluwas in town ang mga listener. Okay na po si Brother Sonny Sumayang, salamat sa paglabong pagpray. Niya po si Brother Ronilo Itang, niya siya tubag niya itong niya siya reaction atong Manong Jo. Brother, so siya usab imong kaugalingon nganong nahimong kabus na sila basig nakalimot ka sa Dios unsay iyang mga kasuguan. God bless. Okay, salamat Brother Ronilo sa imong tubag. O niya, di pagis Manong Jo, mga dato ang gipangayuan, dili mga kabus sa Malakias 3:19. Nawa lagi ka, duwa ka maghuna-huna sa usa ka babae nga na ang byuda dito sulod sa templo. Naghatag siya. Pila ka sentabo lang ito, katapusan itong Dios. Unya, maupay gidayeg si Ginoo. Ayaw lagi anak, Brad Jo, kay mubalik raman na sa imuhag yung tangkugo o kainggo hinoon. Ayaw na nang magbuot-buot kag imo. Kay
ang usa ka babaeng balo naghatag og sikreto sa iyang ihalad ngadto sa Ginoo didto sa templo. Unya ningo Ginoo tan-awa. Ha? Gidahig si Ginoo ang iyang gihalad gamay kay kumpara to mga dagko kay nganuman ang ilang paghatag pinaaging pagarbo ang uban tukaran pagani ko ang nag trumpita dito sa templo pero ang babae sikreto pero nahibaw-an si Ginoo. Muna nga radyo kung unsay sikretong debate inimo sa imong kasing-kasing hibaw-an sa Ginoo. So pagtuon pag-ayo radyo ayaw na nga mga kusar ka diri sa amo kay nahibaw biya gyud Ginoo radyo. Okay, ano pa itong tanawon na mga dato ko nagipangyuan diri sa Iyaragon ng kaugalingong bersyon kadaghan diha sa Biblia nga mga pobre nga naghatag pod. Ay kuging na nga ang mga dato ra, ang mga pobre way obligasyon sa paghatag. Ang kanang tithes version kay kuana siya kanang pagsulay na sa imong pagkapinialan. Yes, dato magpobre sa test of kuan man na siya kana steward. Okay, napa niya si Serafine Anhaw. Mayong gabi Badlibi, nagtanaw ko karon sa inyong programa si Pastor Tirana tuana pud nagsangyaw sumayng balita sa kaniyang sakop sa Sambuan bag-o pang nahuman sa Mambalud, Malabuyok, Cebu. Okay, sa Gunsoning Crusade ni Pastor Joel Tirana. Niyapon si Manong Jog yapon mausab sa Levitico 27 dato ang gipangayon dili ka boss. Be asa man na be? Asa man ang mga bersikulo nga dato ray gipangayoan sa Ginoo. Sa Levitico 27:30. Mao lagi. Dato ray pang akong buti pasabot nga ang mga pobre way labot pa. Wa pangayo is Ginoo. Be are be? Ang gisgutan sa 30 gingom na diha nga ang tanan nga ikapulo sa yuta. Iya ang ikapulo balaan iya ni Jehova. Tanang ikapulo iyas Ginoo na. Ang kabus og dato kung naa sa ikapulo, ang ikapulo iya nas Ginoo balaan na atong mabasa sa Biblia. Niapon si John Scales simo inyong mga pari ang dapat nimong sukmatan kay sila ang nang daog-daog sa mga membro. Una, kasal bayad 5K, bunyag 3K, blessings balay o sakyanan bayad 5K. Ang pinakapait nga klaro nga panlupig ultimo patay pabisahan pabayran gihapon instead tabangan noon na naman noon og duot ka mga hingwartag. Mana jo, natangkugo lagi ka. Mana lagi nga magamping ka kay na mo chat ka diri murag kami bay iakusar nimo. Unya tanawa ron. Unsa naman noong ka? Manguha kay kaspuling sa uban kanang truso na imo kog limata unahan na dihag kuha ha. Unya salamat bro Jo. Welcome sa atong program. Okay, ato ning tanaw taas sa na ra bagyod atong oras ani. Ato ning tanaw nag-heart sinaslabog linabog Munchadura, Ronaldo Bragat, General Lumuntad, Ivan Raico, Anita Cabaluna, Carilyn Mariquet Galyares, Scout Ranger Senior, Milmar Escalicas, Ronelo Itang, Desere Lial, Nunahani Monterde Punay, Jennifer Golpan Peritos, Alger Ripon, Freddy Filicano, Marcela Dualio, Loel Nodalo Estrira, Chari de la Cruz Nugas, Ayan Kevin Dorotan, Joan Del Sarul, Ria Katamco Alburo, Ninya Nicole Somalinog, by Jerwin, Vladimir Is Bragas, Gisrel Mas Arenio, okay, ato sa tasudahan ba dyan? Okay, ato ding ako laning kuano ni ay kanana ang kuan dire ato laning padayonan ni. Sir, og mahimo kanana ang mga panglawgaw nga pangutana ayaw lang na ninyo og tubaga kay di man noon mi ganahan diri mamati ana. Well, sagdi lang tagay lamig konsiderasyon kay moabot gani na diri ato ng tagaan og pansin
no? So kami ray mo kuan na mo moderate o kami ray mo kuan anang ilahang mga pangutana, no? Okay, ni apatay kana atong basahon. Maayong hapon diha sir. Maayong laging maayong hapon kay ang ato nga number nahibaw-an na ni nila atong number unya anytime, any day, any hour pwede matang matiksan. Mo ni ha. Kana na ang apatay lain nga basahon. Sir, ug pangutana man di ini. So, sagdi lang ato ra gyud ni. Kuan na gyud mo ha kay pailob lang gyud mo kay tiksan ra mo og tubagon na ni inyong pangutana. Okay, brother Libby? Niya si Brother Jedel Peritos, Eric Sasinoy, Irene Vasquez Silig, Chris Bangalisan Ginita, Gay Marie Calapuan, Leslie Van Ilusorio, Rolando G.R. Belosola, G. Merced, Lovely Alboro, Eddie Boy Vlog, Elmodam Flores, o Romel Tomakay. Panya dinita sa nag-like, Nias Badrofino Moreno, Oliver Kingijen, Jan Skelo Susimo, Basilio Tero Notarian Jr., Rol Suro Tams, Antonio Etorma, Serapin Anhao, Gerardo Ofiasa, Roy Lisa Sayod, Janre, Peter Orsal, Jake Sumalinog, o Otsuga. Okay, mga higala, adto ta sa pagbasa sa pangutana nga mao'y tagdon karong gabi na Brother John. Okay, dagang salamat brother Libby. Asar ba to ako mo tatong giandam da ana kuan man noon kay natandog man. Okay, gamay lang gyud. Okay din na. Okay, pangutana ni gikan ning Milvin Pitugo. So brother Milvin, salamat sa imuhang pangutana brother Milvin ha. Unya salamat sa time nga imong gihatag kagabi sa nagsigita og text ha. Thank you brother Milvin Pitugo. Well, ato ning basahon. Sir, maayong gabi mangutana unta ko sir kay nag-search man gyud ko og truth. Asa man nga pagtuo ang insakto? Ang pagtuo nga si Kristo dili Dios o ang pagtuo nga si Kristo Dios? Milvin Pitugo ni. Okay, salamat brother Milvin sa imong gingon nag-search mangyud ko og truth sa ato panangita gyud ka sa kamatuoran. Nan asa man ang pagtuo niini nga insakto? Kanang pagtuo nga si Kristo Dios o ang pagtuo nga si Kristo dili Dios? Biblically, brother Milvin Pitugo, ang insakto ni ana kanang pagtuo nga si Kristo Dios. Maunay pagtuo nga insakto diha kang Kristo, kanang pagtuo nga si Kristo Dios, kanang pagtuo nga si Kristo dili Dios na dili na biblikal. Nagbase ra gyud na sa mga pangatarungan nga walay kamatuoran. Ngano man kay kun imong pangayuan pangitaan og usa ka buok bersikulo, way ikapakita nga bersikulo diha sa Biblia nga nagmatuod nga si Kristo dili Dios. Hinuon balikon ko ang pagtuo nga insakto kanang pagtuo nga si Kristo Dios. Mao man na biblikal man na. Unya kun atong basahon dinhi sa Juan kapitulo 10 bersikulo 26 ingon si Kristo, apan dili kamo mutuo kanako tungod kay dili kamo kauban sa akong mga karniro. O tandaan nimo na dinhi sa IBB sa Maayong Balita Biblia nag-ingon, kamo dili mutuo kanako kay kamo dili man akong mga karniro. Mao nay gipakita nga rason og katarungan dinhi sa Biblia nga kanade ay nga way pagtuo kang Kristo dili na kauban siyang mga karniro, unya dili pud na mga karniro ni Kristo. Karon gihisgutan sa Juan 17:17 nagingon, balaana sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Tanawa, ang pulong sa Dios mao ang kamatuoran. Sa Juan 5:39
Ingon nini ang pamatuod sa pulong sa Dios. Sa Juan 5:39 ingon ni Kristo, matud kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Remember nga si Kristo nagsultidaan nga ang balaang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Karon kay ang balaang kasulatan nagpamatuod man mahitungod kang Kristo, asa man ani ang pamatuod kuno abers balaang kasulatan, si Kristo dili Dios o si Kristo Dios, di ba? Kay ingon si Kristo nga ang balaang kasulatan kini nagpamatuod mahitungod kanako. Nanunsa may pamatuod sa balaang kasulatan mahitungod kang Kristo. Kung ato ragod ning tan-aw dinhi, sumala sa Juan Kapitulo 20, versikulo 26 ngadtos 29, ato ning basahon unsay gisulti di. Remember, ingon ni Kristo, dili mo mutuo kanako kay dili man kamo akong mga karniro. Sa Juan Kapitulo 10, versikulo 26 hanggang 29, ingon niini ang gisulti dinhi. Apan kamo wala manag sa Juan 20, 20, 26 og ngadto sa kanini ang 29. Akong basahon nagunsay gisulti dinhi sa Juan 20, 26 ngadto sa 29, ingon ini. 8 kaadlaw tapos niini ang iyang mga tinun-an didto na usab sa sulod sa balay. Og si Tomas uban kanila ang mga pultahan tinakpan. Apan si Jesus mitungha og mitindog sa ilang taliwala og miingon, ang kalinaw magauban kaninyo. Og siya miingon kang Tomas, ihikap dinhi ang imong tudlo og tan-awa ang akong mga kamot, ambi ang imong kamot og ipasulod kini sa akong kilid, ayaw na ni anang pagkadili matinuohon, hinunoa magmatinuohon ka. Amo na, pagyan na mo na, ang pangutana raban nimo, Brother Melvin Pitugo, asa manini ang pagtuo nga husto, ang pagtuo nga si Kristo, dili Dios, o ang pagtuo nga si Kristo Dios. Ningon din ni Ginoong nga ayaw na niya anang pagkadili matinuoon, hinunua magmatinuohon ka. Og si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. Tandaan nato na ha, Ginoo ko og Dios ko. Unya, unsay tubag ni Ginoong si Jesus miingon kaniya, mituo ba ikaw kay nakita mo ako? Dalaygon kadtong wala man nagpakakita ngani na nagpanuo. Mauni ang kuan gisgutan din ni Brother Melvin. Kanang pagtuo nga si Kristo Dios maunay insakto, maunay husto. Kay mao man ay makita o mabasa dinis Biblia unya matud pa ni Kristo ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kaniya ug ang pagpamatuod sa balaang kasulatan mahitungod kang Kristo, si Kristo Dios. Mao na. Unya kung imong basahon sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 nagsulti og 20. Tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Sabta Brother Melvin, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Remember nga ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti nga sila minanduan sa Espiritu Santo. Unya, dinhi kini si Tomas usama ni sa mga apostolis ni Kristo ug makonsidered ni muni nga balaan. Kay ingon ang balaang tao sa Dios na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo. Ang gisulti ni Tomas, mingo siya, Dios ko o Ginoo ko.
ang mga balaang tao na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo. Balikon ko si Tomas usa sa makonsider nimong balaan nga tao kay apostolis man ni Kristo. Pag-ingon ning Tomas kang Ginoong Hesus nga Dios ko o Ginoo ko, ingon si Tomas, ingon si Jesus, mituo ba ikaw kay nakita mo ako? Dalaygon kadtong mituo ngani wala magpakakita kanako. Mao nay gisulti ni Kristo. Busa si Kristo na nagpasidaan na siya nga daan, nagsulti na siya, kamo dili mutuo kanako kay kamo dili akong mga karniro. Kamo dili kauban sa akong mga karniro. Mao nay gisulti ni Kristo according to the Bible. Karon gisulti na sa atong gisgutan kaganina nga ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo. O klaro na nga si Tomas misulti siya si Kristo Dios. Unya ato paning basahon dinhi sa gisgutan sa Roma kapitulo 9 bersikulo 1 ug 5 ingon ni ang gisulti magasulti akong tinuod diha kang Kristo. Nawa kalom na. Ingon ni San Pablo, ang Rome, this is the first book out of 14 books nga nasulat ni Apostol Pablo. Ingon si San Pablo, magasulti akong tinuod diha kang Kristo. Sa atong gibasa kaganina sa ikadunang Pedro, ikaduhang Pedro, ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo. O niya, klaroho na to niya, nag-ingon din magasulti akong tinuod diha kang Kristo. Muna gisulti ni San Pablo, magsulti siyang tinuod diha kang Kristo. Hinumdumig ninyo nga kung dili na gani mo mutuo sa tinuod nga isultis inyo, adto na mo mutuos bakak. Remember that? Karon nag-ingon din magasulti akong tinuod diha kang Kristo, dili ako magbakak. Muna gisulti San Pablo, ang akong tanlag magasaksi kanako sa Espiritu Santo. Muna gisgutan na. 5, nagingon, na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao, na tao si Kristo nga mao ang Dios. Ang nga ana ay babaw sa tanan dalaygon hangtod sa kanturan. Amen. Na tao si Kristo nga mao ang Dios. Ingon nini ang gisulti na Brother Milvin Pitugo, busa ang imong pangutana, asa man gyud ni anang pagtuo nga husto, kanang pagtuo nga si Kristo Dios o ang pagtuo nga si Kristo dili Dios? O malinaw ang gisulti sa Biblia. Kung atong basahon sa contemporary ang kuan ba sa kanang contemporary English Bible, nag-ingon din God said about His Son. First, ang naghisgutan sa Hebrehanon 1:8 gingon, God says about His Son, you are God. Remember, mo na gisulti busa si Kristo gipamatud-an sa Biblia nga Dios. Dini kun atong basahon the same kinini ang the same chapter and verse gisgutan dinhi sa the Living Word. Nag-ingon dinhi nga apan ngadto sa iyang anak. Address niya ngadto sa anak, apan ngadto siyang anak, sinsa may nagpagipasabutan ni ang amahan, siya nag-ingon, ang imong gingharian o Dios. Mao ni Brother Milvin, busa Brother Milvin, nakadungog ka na sa kamatuoran, ang gisulti ni San Pablo, magasulti akong tinuod mahitungod kang Kristo ug dili ako magbakak. Ayaw kalimot Brother Milvin, kapag ang tao dili mutuo sa tinuod nga isulti, anto na mutuo sa bakak, sumamili ka. Ang bakak imong tuhuan o ang tinuod? Kini gipasabot ni sa Biblia, ang imong nadungog og nabati atong gibasa sa Biblia. Unya kay gibasa mas Biblia, ang Biblia pulong man ni sa Dios ug ang pulong sa Dios kamatuoran, ang imong nabatian karon kamatuoran. So dagang salamat Brother Milvin uban sa tanang mga naminaw karon. Unya atong ihatag ang panahon kang Brother Libby sa paghatag dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot og natinawan na ninyo nga mga huna-huna apan sa dili pa mas may siguro Brother Libby
nga malili ni mo diha atong monitor aron may baluan sa nato atong mga pinalangga nga mga viewers o giining mga nasuras kalibutan nagagikan ng atong mga viewers. Brother Libby? Okay, ato ni masaw ni as Brother Freddy Pelicano, maayong gabi ninyong duha, Brother John o Brother Libby. Nag-live watching ko diri sa Balod, San Fernando, Cebu. O naminaw usab ang akong asawa si Chris Pelicano o akong anak si Mary Rose Pelicano diha sa Lawis Housing, San Remigio, Cebu. Salamat kaayo. Niapos Brother Nilo Itang, Brother, akong pangutana sa imo, kinsay pinakadato nga tao, pinakadato ang tao o ang Dios. So, ang Dios ang pinakadato, no? Ayan yung pangutana ni Adtong katunang kuan lagi, kato si Manongjo. Manongjo. Okay. Ang gipangayuan ko nos Ginoo katurang mga dato. Na kay ang Ginoo mga dato kay siya may nagbuhat sa tanang mga butang. Okay, di pagod siya yung mensahe, Brother Nilo. Brother, akong pangutana sa imo, kinsay nagbakak ang nagtuman sa sugod sa Dios o ang wala magtuman. So, klaro nang giingon sa unang Juan 2:4, naghisgot yan, nakailag Dios pero wala nagtuman sugo bakakon o wala kaniyang kamatuoran. Ni ato nilang taon makadiyot higala ay mensahe diri sa ato nga messenger ni as Jimar Golis Cabaton, Rufino Moreno, Freddy Pelicano, William G.R. Mainit, Sincere Sumalinog, niapod si Sir Matthew Anderson. So good evening, Sir Matthew. God bless you and your family. Niapod Jenny Rama Fermin, Rod Soto Tam, Swinmar Golyemas, niapos Basilio Notarion, niapod si Ginaline Lamuntad, mayong gabi Sir Libby and Kuya John, niya si Sister Chari de la Cruz Nogas. So ato ta mga higala sa pa si Dong Bob Ritoya, mayong gabi ninyo Dong Libby o Dong John. So good evening Dong Bob. Okay, ang pangutana ba John, giyon sa to niya paghanay? Ang iya lagi nga pangutana, Brother Libby, asa magyud kuno ang pagtuo nga husto? Kanang pagtuo nga si Kristo dili Dios o ang pagtuo nga si Kristo Dios? Kang Milvin Pitugo ni. Okay, salamat kayo, no? Ang pagtuo nga si Kristo nga dili Dios, husto nang sayo pa. Husto nang sayo pa. Nga naman kay wa man nas Biblia. So, ang nas Biblia mo na husto. Nga naman, gisgutan ni Brother John kay sa Juan 17:17, ang pulong sa Dios kamatuoran man eh. Sugon sa ina din sa Biblia mo kamatuoran. Kay sa atong mabasa si ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios og mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. Kamatuoran ang itudlo sa Biblia, tibuok Biblia. So ang tinuod kanang mabasa sa Biblia. Kung mabasa sa Biblia nga si Kristo dili Dios, eksakto na. Pero dili mabasa nga si Kristo dili Dios, sayop na. Unsa may mabasa sa Biblia? Diyos si Kristo o dili Diyos si Kristo? Walo ka ba sa higala sa Bible nga dunay bersikulo nagsulti nga si Kristo dili Dios? Wag ito nabasa na. Daghan noong verse nga babasa sa Biblia nga naghisgot nga si Kristo Dios mga higala. Daghan kay bersikulo sa Biblia. Sama sa unang Juan unang Juan 5:20. Si San Juan niya siya pamahayag dinhi. Ako basaw na unang Juan kapitulo 5 bersikulo 20. Mao ni atong mabasa sa bersikulo 20. Anyari na ko basa sa Amplified Bible mga higala. And we have know positively that the Son of God has come to this world and give us understanding and insight to perceive better and more clearly Him who is true, and we are in Him who is true, in His Son,
Jesus Christ. This man is the true God and life eternal. Klaro din sa verse na nabasa, oh. This man is the true God and life eternal. Kay si Kristo higala may dual nature man. This man, matod pa sa naman, kining tawhana, matuod nga Dios o kinabuhi nga walay katapusan. Mao man ni gisulti sa Biblia, si San Juan, wa gyud masayop si San Juan ani. Wa masayop sa San Juan. Asa may tuntuhuan ang mga tao nga nagtudlo nga dili Dios si Kristo or si San Juan nga nagsulti nga si Kristo tinuod nga Dios mga higala. O niya sa itong mabasa sa Tito 2:3 sab, si San Pablo nagsulti, matod pa siyang pamahayag, ingon San Pablo, na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao si Kristo na tao nga mao ang Dios. So sa Tito 2:13 gunit ang mabasa nga nagapaabot sa bulahang paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios og manuluwas. Manigingon sa Tito 2:13. Gipahayag ni San Pablo, si Jesucristo atong dakong Dios og manuluwas. Mao ni sulti ni San Pablo. Bible man atong gibasa. Dakong Dios og manuluwas si Kristo. So ang mabasa may tinuod mga higala. Kamatuoran na. So ang pangutana og asa man kahinsakto ani? Si Kristo dili Dios og si Kristo Dios ba? Ang eksakto higala, si Kristo Dios. Nga naman, maunay mabasa sa Biblia. Ang dili husto, kanang si Kristo dili Dios. Kay wa tay mabasa ana sa Biblia mga higala. Akong nisgutan kaganiha, sa Roma 9:5 to akong gilito kaganiha, nga nailaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao si Kristo na tao nga mao ang Dios. Dios nga nagpakatao si Kristo higala. Buti pa sabot nga sawa pa siya magpakatao diha na siya daan. Sawa pa siya magpakatao diha sa baka ni Birhen Maria. Diha na siya. Kay sa Juan 17:5 nagingon man si Ginoso sa iyang amahan, Amahan, pasidonggi ako, nianang kadungganan nga gihuptan ko uban gayod kanimo, sa wala pa buhata ang kalibutan. Diha na si Kristo kauban sa iyang amahan, sa wala pa buhata ang kalibutan. Mo hinungdan nga ang amahan, nagsulti mahitungod kung kinsa si Kristo. Sa Juan, sa Hebrehanon 1, versikulo 8 mahigala, nagingon niya atong mabasa, klaro og tin-aw kay ang pamahayag samahan, nga sa versikulo 8, nga matapas itong mabasa dinhi, ako basa no? But God says about His Son, you are God. Muni gisulti sa Diyos nga amahan, may tungod siyang anak, ikaw, Diyos. Sumito o miyani, kaya na, mas Biblia. O dita mo to, wag itay mahimo higala po ni anak. O niya, nagsulti ninyo sa versikulo 10, og midugang siya sa pag-ingon ngadto sa iyang anak, ikaw Ginoo, mao ang nagmugna sa kalibutan, og ang langit gibuhat usab sa imong makamot. Sa wa pa magpagkatao si Ginosos mga higala, gi-introduce ang amahan, nga si Kristo, mao'y nagbuhat sa langit sa yuta, og sa tanan nga mga butang. Muna'y kamaturan nga atong naisgutan ka. Wa naman tayo higala, sa di pa hingpit tapuso natong tulumanon ni ang atong timsong. Mga higala, nagampo kita. Silibahon o dalampana na mga Diyos, dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangin ang tanang nagapaminaw, dada sa kayang sa kamaturan.